Hope brings a better fellowship. Sabi ninyo, diri sa kalibutan, na niya kita sa kalibutan na nagapuyo kita ning kalibutan nga daw guba ang atoang pamilya. Ang sirkulo sa atoang pamilya daw guba. Ha? Nga naman, tungod kay atong inahan mamatay, mubiya sa atoa. Ato ang amahan mamatay, mubiya sa atoa. Ang ato ang mga anak mamatay, mubiya sa atoa. Ang ato ang mga luya, lulo mamatay, ug mubiya sa atoa. Ang atong mga suod sa mga higala o mga kaila mamatay ug mubiya sa atoa. Wala gyud forever nga fellowship diri sa kalibutan. Isa pag maingon ta nga, mag-reunion ta, usually pag naay mga reunion kay mag-reunion ang uban kay tigulang na ang baong nga kuan. Tingali, wala na ibana, wala ang ilang lulo lula. Ang uban kay pag wala na ang lula, wala na ang tigulang, wala na reunion. Kay wala na may kinsa na may pahinungdan nila sa ilang reunion. Kung kay ana, kompleto mo karon, moabot ang tuig, kulangan na mo. Abot pa gyud ang laing tuig, di na gyud mosamot na nga di na gyud mo kompleto. Lain na usab nga kaliwatan mo sulbong sa imong pamilya ug unya mahanaw na pud ka. Mahanaw na pud ang laing sakop sa imong pamilya. Kung kay anaa kita sa usa ka dissolving family circle ning kalibutan. But ingon pa nila, the circle is unbroken in heaven. Ha? Kung daw, ang mao nga sirkulo sa panagtigon diri sa kalibutan, gubaon ka na siya dito sa langit. Kaya dito sa langit, wala na'y dissolving family circle. Si nanay, kung gusto ka nga makita nimo siya, kung imong ini mga anak, ini mga apo, kung gusto nimo makita si nanay dito sa langit, anong tanong nga mabatuhan nimo ang kinabuhi kasama sa nabatuhan ni nanay. Pero kung wala sa imuha ang mao nga dakong tigom unya dito sa langit, ala, pwede ka moadto sa impyerno. Dito sa langit, aduna dito may tabo ang dako nga reunion. Amen. Pero usahay, posible, dito sa langit, dili gyapon kompleto. Kaya nga naman, kay basin unya, o isa, pipila, duha, tulo, upat, lima, masakop sa imuhang pamilya, sa impyerno ang reunion. Ana nga, kung gusto ka, usa ka sa reunion dito sa langit, makita, mahupon nato na siya. The circle is unbroken in heaven forever and ever. Hangtod sa way katapusan. Gubaon na sa there is no death. Wala na'y kamatayon dito sa langit. Wala na'y pag-antos dito sa langit. Wala na'y mga paghilak o kasakit dito sa langit. Ang tanan, mulabay na dito sa langit.